May hapon sa tanan. Ang atong ebanghelyo nagisgot kabahin sa pagpadayag ni Jesus sa iyang program of ministry. Kumbaga, job description nganong niya sa diri sa kalibutan. Akong basahon ang pipila lang sa iyang giingon. Ang espiritu sa Ginoo ania kanako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus, etc. etc. Mga igsuon, kung atong sumadahon ang program of ministry ni Kristo, love, gugma, ang nakanindot lang kay sa iyang pagpakita sa gugma, wa gyud siyang give up bisan pag gisalikway siya, bisan kabalo siya nga budhian siya ni Judas, gihugasan gihapon niya ang tiil ni Judas. That is real love. Ug mausab na ang atong job description, mga igsuon. Let us not give up on loving even if the people around us do not give that back to us. Even if what is returned back of our love is rejection, criticism. Kanang nagtrabaho ka sa opisina, kanang nagtrabaho ka sa inong simbahan, gihatag nimo ang tanang kamaayo, pero ang ending ikaw ra gihapoy sayop. Will you give up on loving? Ikaduha ka ng mga ginikanan, gipadako ninyo inyong anak, pero pag-abot sa panahon nga sila nanagko, wala nila gi-acknowledge ang inyong kahago, usahay kamo pa'y basulon sa ilang problema. Will you give up on loving? Do not give up on loving. Kay mausab na ang atong job description, mausab na atong program of ministry. Let us not give up on loving and showing goodness even if the people around us do not give that back to us.